Matod pa ni Apostol Juan, gagmay nga mga anak, ayong tuguti nga may tao nga maglimbong kanidiyo. Siya nga nagabuhat sa pagkamatarong-matarong. Bisan nga ingon siya matarong. Ang Biblia nagpasabot nga adunay magpakaroon ni ingnon nga matarong apan limbungan. Mabasa sa unang Juan, 1:3-7. Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit Karon mga higala, aniya kining sugilanon nga naguluhan. at sa Cruz o Diablo! ang langit ay hangin na dalisay ang Ayaw kadlok. Kung ipapatay ni mo si Timyong, ipapatay na dayon. Ayaw langay-langaya. Kuyaw pa na siyang nahibaw, anak yun. Ha? Mo surrender o niya na. Unyag mo surrender na. Ha? Mo kanta o niya nagyapag. O ikanta ta niya. Mapudlong ta. Unsa kay maani-ani ni Melin? Nga usa ka doktora. So, So, kinsay mo patay ni Timyong? isuggest na ko si Franny. Ha? Oh! Oh! Misamot ka katigwa nga bikunot imong agtang Vic. Ngano? Huwag ka ba'y pagsalig ni Franny? Nanawa ka makatingog, uy. Ganong si Franny? Tungod kay siya. Si Franny. Huwag ka pagsalig ni Franny. Oh, bisalig man kay mayagi naman. Naaraman din, ha? Oh, niya ang saman. Tawag na ako si Franny. Tawag ka. Kumusta? Kumusta ka, boss? Uy, grabe yun yung pagkahiway sa mga sidecar. May pagkapiko sa mga dapat nga putaw sa mga sidecar. Pero, bisag wa ko ni mo pangutan na aw. Wa ka mangutan na ako, pero sultihan ta ka. Suwito ko yun ang trabaho, boss. Mekanik ko ba ako? May baw ka bang makamao ko mo ay makina sa motorsiklo o sa makina sa dagong sakinan? Sama sa jeepney, sa auto. Makamao sa kamutarong sa mga sidecar sa motorsiklo. Mekanik ko ba ako? May baw kang makamao ko mo ay makina sa motorsiklo o makina sa dagong sakinan? Sama sa jeepney, auto. Makamao sa kamutarong sa mga sidecar sa motorsiklo. Naka-eskwil lang kong tisda, boss. Sagwa ko makatiwas tisda, pero makamao na ko mo ayo-ayo. Mga pawa niya, boss. Pawa ba? Kitarong ba ko mo trabaho kanimo? Okay? Ang binanggikopta ni Malyabi to, Bobe. May nangita ni mo. Ikaw gid ang tuyo. Wow! Naana ang patang lawas sa bata. Kauban sab na ako ang mga pulis. Ay, delikado ko ini na. Dito na sab ko sa pulis. Gikuhaan ko og statements. Mikuyog lang sab sila na ako nga mahatod ang patang lawas. Aron, adto hayaas sa gubaan nilang barong-barong. Kuhaan ka sa kaugalingin yung mga statements sa mga polis. O nagkasulti na sa si Manoy Tomas. Nakuhaan na sa si Manoy Tomas o kaugalingon niyang pahayag. Dili sa mareklamo. O ipasaligan na ako si Manoy Tomas nga ako mo ay mo abaga sa tanan. Mukuyog ka ba na ako? Di paabot ka sa mga pulis. Kuyuki na lang na, boss, uy. Basig, mualiw niya mga pulis. Na, mayawa ko ini. Chris? Wa man magtingog.
Gibiyaan man lang taniya. Anak na siya, ma'am. Panagsamutingog. Just call me Tansyong, miss. Mauna yung gipoyan. Oo, ma'am. Mauli yung payag din eh. Kinsa name ni mo, miss? Hilom gani diha, Tansing. Abida ni mo samboy, uy. At na, ma'am. Sundo na to si Chris. Kinsa ito nga, ma'am. Emilian, saan dali na? Ay, agoy. Kupahawi. Way si Mana. Mauyab to na ko. Hilom diha. Doktora to eh. Oh, unig doktora siya. Mekanik ko mas ako. Parison kay mi. Parisan ang naong ni mo, Tansing. Parisan Ikaw ba ang naong samboy ni mo. ba? Magbunot ta sunod na itong kita, ha? Magbunot ta! Vic? Boss Vic. Oh, Ronnie. Nasidlan ka? Dali. Boss, Lingkod, Ronnie. Maminaw ko, ha? Huwag gamay, Franny. Kita'y magtupad. Anong gipatawag ba kunin mo, boss? Nami ipapatay ni mo, Ronnie. Kanatural raa. Mubalibad ka? Oy, dili, oy. Balibad ko. Kinsa may inyong ipapatay? Tuwa pa niya sa ospital sa Manila Tomas. Pinta sa bata, no? Murag na human ang pahayag ni Chris. Doktora. Gipapirma na siya. Oh? Pirma naman. Kanang gipatamla na siya ba? Dili, makamaong mustuwat si Chris. Doktora. Bisa question mark. Di kay bawo si Chris. Period noon. Bisan piyungan pa ni Chris. Memorize ni Chris ang period. Chris? Di ang iyang picture, Franny. Di ikot ako, Franny. Ar maklaro ni mo ang dagway ni Timyong. Sorry. Ano ka masuko si Victor? Hayan man ani. Kinigot. Kini nag-agbay na ako. Samtang nagbikini ko diha sa among swimming pool. Kita ka? Naklaro ni mo? Kini di ay siya. Doktora. Human na siya makiksulti sa silingan. Mugawas na siya. Chris? Sam, palayo ko na ko, Bi. Dinhi ka. Kay humanon na ko tong gaayon akong sidecar. Chris. Nagkasulti na Miss ni Tomas. Tugutan na ako siya makagawa sa ospital sa Biyernes. Maayo naman siya. Ay makatambong siya sa haya sa bata o makatambong pa sa lubong sa Sabado. Sabado ipalubong ni Noy Tomas ang bata, Chris. Daghang salamat, doktor. Sige. Anak yun na siya, no? Magsigi kag istorya niya. Di magtingog. Matagban kag istorya. Di kaya pon magtingog. Mura ganig. Wa sila labot siyang palibot. Pero, mahibuong ka. Kay humok maluoy. Matinabangon ka ayo. Labaw sa tanan. Nasabot na mo. Nga basta ikaayo ug ikalipay ug ikatabang sa mga silingan din sa basura. Andam niya buhaton. Ang grabe gid kayo. Kay andam siyang magpakamatay. Tungod lang sa mga kabus niyang mga silingan din sa basura. Ingon anak si Chris, doktora. Mupauriyon ako kay gikapoy ko samboy. Sige, doktora. Anin ako ibili ni mo ang kwartaha nga. Gasto ko nun din ha? Aha. Ayun lang, doktora. Ayun lang, ayun. Dawata samboy. Nalipay ko nagkailata. Nalipay sab ko nga. Suod di ay mo si Chris. Dawata samboy. Dinila ta doy. Hunong din ni doy. Mo na ang bahay ni Timyong. Tawag ko na ko si Vic.
Pahibaw na to nga niya natas atbang kay nagatag ni Timyong. Aron tawgon ni Timyong kay magkikita si Victor ni Timyong. Ug inigawas ni Timyong atong sundon hangtod dito sa dapit nga ato siyang patyon. Nick. Timmy? Timyong ni. Nick. Ayaw ka bala ka. Mabayar lagi ka na ako. Ay, kuan lang ka. Paminaw! Wa ko maningil. Gusto ko magkita tan duha. Kaya dadaan ka na kong 2 ka kilo nga butang. Tinuod ka? Boss, Hi. oh, Ako'y gisugo ni Vic. Ito siya sa banyo. Paibaon ka. Nakontak na niya si Timyong. Mugawas na si Timyong diha og bahala ka na niya. oh, okay. Bye. Ayaw na. Huwag ka pa pamingawan na ako. Gimingaw. Ako pa. Ako po, kimingaw ko nimo. Ay, sige na. Nana si Vic. Bye. Franny! Auto! Mugawas kay! Okay, mauna na. Oh, para. Sunda. Distansya lang. Kanan dili tabailan. Unsay order nimo, sir? Kunya na lang, day. Kaya magipabot pa kong kauban. Tawag lang niya ko ni mo. Thank you, sir. Timyong, no? Oh. TV? Lagi. Ako. Ako na lagi paanhin ni Vic. Aron ay hatod na ako nimo ang iyang mensahe. Oo. Igo siya nga. Siya mo ari din eh. Andar! Tara! Pas-pasi! Patay yun na, uy! Patay yun na, uy! Duha ka buto ang akong nabati kay dito ko skitsin at ang kayo na. Paggawas na ako, diharang ko kutob. Nakita na akong nagkuub na ng ang gipusil. Samtang ang nagpusil, nagbarog siya. Diha, oh! Nagkumpot pa og pusil. Miningi na yun siya na akong gitiunan man ko niya. Sus, mibalik ko dagat sa kitchen, uy! Unya, dihay namingaw na, pigawas ko balik. Nga, kauban na nako ang kusinero na mo. Mauna na among naabdan. Ay! Ha! Migamang! Buhi! Dihay! Hala! Buhi! Ang gipusin! Hunong din eh! Hunong! Boss Vic, O sa resulta, Franny? naunahan ko nimo da. Ako man manawag nimo. O sa resulta? Uman naman. Unya? Pirmirong buto. Nahayang siya. Natikayan uban sa iyang ginikuran. Unya, nakub. Unya, giusban akong panapos. Unya, patay? Mas demonyo pa siya nako kung mabuhi pa siya adto. Boss Vic, Kumustang paribot ito? usa na katao. Babay. Pero wag yun kakita sa akto. Migawas human sa duha ka buto. Pero, gitiunan ako. Aw, mibalik sa aki. Mikarag. Patay na to Timyong, boss. Manawag rin ako nimo. Bye, Franny. Okay, boss. Bye. Ah. Dinhiran ko. Ikanali house nito. Okay, Frank! Taxi! Unsa man na? Gipusil na pala! Gipusil! Di may go. Oh, sige lang. Sa emergency room palikod. Oy, Dinhin ako sa imong apartment pagtawag ni Victor. Malang ko no. Patay ko no. aw. Oh. Ako
Dali, be. Kinigaw kay ko di mo, Franny. At sarap. Kung endang, doktora. Dili grabe ang imong kahimtang, sir. Na tipsi nga lang ang imong agtang. Ang laing bala diri agi sa imong likod. Apan, why problema nga mila po sa imong dughan? Why vital organ nga naigo? Luwas ka. Tay ba, doktora? May pangutan ako ni mo. Ikaw tong doktora nga di padugay may abot gikan sa Amerika. Oo. Ako, sir. Anong nahibaw ka? Dito mangkus inyo doktora. Mitambong kung sa imong parte. Ang imong papa ug mama. Mao sila si Victor o Gruda. Oo, sir. Salamat. Ikaw mo'y miyatiman ako, doktora. Yes, sir. Ako, sir. Nga naman, sir? Wa lang. Nagpasalamat ko dako ni mo, doktora. Nga ikaw mo'y miyatiman ako. Thank you. Sige, sir. Ibalhin ka na sa imong kwarto. Private room ang akong gusto, doktora. Private room. Okay, sir. Sige, sir. Mabaos ko. Mabaos ko binaagi ni atong doktora. Mabaos ko nila ni Victora. Frank, doon kayo. Franny. Pagtapaw. Sabok ka na yung cellphone. Uy. Ibong bala si Victor. Ay, buset. Tabagaw na. Gusto kong may disturbo. Boss. Unsa ko ni Franny? Nga ano ba di, boss? Kung buhi si Timyong! Usa kay buhi. Buhi si Timyo. Doon ka uban diya, Franny? Kuan, doon na. Akong uyab. Ati manak ini ha? Ati manak yun eh! Pangitang paaging yung matiwasan ni Mos Timyong. Sige na, pala. Tiwasan ang inyong gibuhat niya sa imong uyab. Humana na ha? Humana na. Patyag yun si Timyong ha? Patyag si Timyong! Wala siya. O sa to? Buhi si Timyo? Buhi si Timyong. May text si Victor. Unsay pong? Naama ko na-find si Timyong sa ospital na nagtrabahoan ni Milin. Animal! Animal! Kumpiyansa ka man, good. Manoy? Lagi kaso. May kaso kiluwas ako. Nagtuo ang kanma na naintimano ko sa agtang pero nakabantay ko. Mao nga gitiming nako ang buto o gituyo nako nga mahayang ko. Uban sa akong gilingkuran. Ug maong tipsing lang ang niasa akong agtang. Mikuob ko. Nagpatay-patay ko. Aron dili ko usban. Pero giusban gyud ko sa kulo ko Kipikan pa gyud iya nga akong buko-buko. Pero grabe ka ining magkuwang ni mo, Billy Boy. Buhi hapon. Mura lagwas. Pero mumpaos ta. Mubaos ta. Oh, mubaos ta. Mubaos ta, panay. Ako yung patay ni Victor.
Hello? Doktora? Kumusta na? Magbibida ha? Ora, doktora. Ilabi na nga may miyati man ako. Ini kaayo sa imong saman. I-discharge dayon ka na ako. Siyaro, Sir Timyong, huwag hindi mo maklaro ang nagpusil ni mo. Sa man na pagklaro nga, nagkap man o niya. Gipayong yung pagid niyang iyang kao. Unya, nag-dark classes pag yun siya. Hayo siya. Oras at na akong natubag sa investigasyon sa mga pulis kaniya. Anya, doktora. Saman, okay ra nga itong BP? Daghan manggod ang miaga sa imong dugo, pero ma-recover na dayon. Okay? Okay. Okay, doktora. Ay, ako ding mangho, doktora. Hello, sir. Ay, musta, Dok? Gikaluyan pa sa Ginoo si Sir Timyong. Sige ha. Sige, dok. Si Victor mo'y nagsugo aron patsyon ko, Billy. Ansa? Oh. Nagsabot ba si Victor na magkita sa usa ka lugar. Apan ang mito nga, maong ang gunman. Sa dayong pusil sa gunman nga resa kong agtang. Nisulti siya. Nadili ko na mo nga si Victor. Nagpadahalang ko na mensahe si Victor dayong pusil niya nako. Un si Victor ang panimaslan dahi nato. Magresulta kay grabing sikyo ka na si Victor. Pero katong doktora nga misud din eh. Nga mo to, doktora? Anak siya nila ni Victor o Gruda. Ha? Nakasabot na ko. Nagkasabot na ka? Pwes, kato may una ninyong atimanun. Ayaw mo paglangan. Inik-off niya karon din sa ospital. Tagkita ninyo siya. Tagkita ninyo ang doktora. Uko niya. Lukusan ninyo. Puli-pulihin ninyo glukos. Dayon. Patyon! Pero dili paigo ang ilang anak. Kinahanglang mamatay sab si Victor. Kinahanglang mamatay sab si Ruda. Una ang anak nilang doktora. Kanang sakitan sila si Victor sa naitabos ilang anak. Sa dili pa sila ninyo patsyon. Pero, una yun ninyo katong doktor. Manoy? Manoy, Timyong? Sakit? Sakit na, Nimal. Sakit na. Uwiyak ni mo, uwiyak ni mo, Manoy, uy. Planuhan inyong mayo. Hawa na yung plano, Manoy. Karon yung kadlawa. Kung mo off siya din sa ospital. Manoy. Tawag. Ugdas, Billy. Manoy? Biskit ba? Yung akong samad. Animal. Kumusta na? Naluya ko. Uman sa injection. Katugon ka? Gusto matugo. Gusto ko matugo. Siguro ang doktor. Siguro ang kiyot Billy ang doktor. Kilakon ko katanaw naman na yoy. Lamiking siya kitong hilakit na luwag ko ni mo, Manoy. Magbayad sila. Grabe ha.
Mo pa gani pagkahuman, may barog madayon. Mao pa lagi pagkahuman. Pero, kapila man sa to. Sa gimingotan niya. Ikaw di ay, wadi kami ngawan ako. Gibingaw eh. Wa ka di kamatulong ganiya. Ka nag-uros-uros og abog-abog malang agi. Ha? Daoy, maupag ani pagkahuman. Nagkinahanglan na masab ko ni Ma Franny. Unsaon ka na ako nung nga matagbaw ko ni mo? Magpangita o pagkinahanglan dahil ko ni mo ni kahuman yun. Sunod na pod. Ibaw ka gyud. May importante ko trabahon. Kinahanglan tiwasan si Timyong. Order na sa ibang watiwat. Oo niya. Unsaon ni mo pagtiwa si Timyong? Mura na nag-shooting sa pelikula. Nga naman. Magdoktor-doktor ay am si Kwani. Amaw, gini mo, oy. Dali, kiss ko, pi. Dali, aking mulakaw na ko. Wala, ganahan na sa ko. Biki mulakaw na ko. Kaya naapipat yun. Di na ko gikan. Ay, kapoy. Pagtransak og negosyo, Roda. Dugay ka kayo. Pero ba't bag upas imong trabaho? Oy, dili ba apirme nga sayo ng tanang transaksyon, no, Victor? Nakaagi ka ba yan, nga may panahon sab, nga dunay lisod kaing transaksyon? Hibaw ka ba ya, nga basta Tagalog na gani may ako'y ikaabot? Maglagot gud ko. Kay pinanong tinagalog nga ako nakamahual. Ay, saon? Namat ako'y personal bodyguard. Pero may balibad man nga may lakaw siyang importante. Si Franny. Si Franny. Itawagan ako siya. May tubag man tuod, pero murag nagkat-kat o kapayas kay naghangos og maayo. May kauban siya. Iya ko ng uyab. Oh! Mauding may balibat siyang magpauban ko niya. Kaya nag-happy-happy di ay uban siyang uyab. Sama sa di imong tuyo. Imo magibalda si Franny. Tungod kay buhi sa Timyong. Unsa? Unsa ni buhi si Timyong? Buhi! Nakong buhi sa Timyong! Gisugo na ko sa Franny nga tiwasan niya sa Timyong. Buhi di ay si Timyong? Bye, Doktora! Bye, Doktora! Bye! Bye! Oli na ka, doktora. Pauli na ka, Doktora? Yes! Amping. Aking, Dok! Thank you! Okay, let's go na. Billy, ikaw na. Patungo na sa kawasa. Dali, sundan na to. Kuapat di kayo siya na. Seksip di kayo. Katilaw ko yung doktora ka ba? Sa akong ulisi. Hoy, ay mapalipat ha? Kaya hasta inyong ulisi makatilaw sa maong doktora. Uy! Uy! Ay naman to! Tara. Iya. Iya siguro masakyanan. Ito na. Masakyan na siya. Dali mo. Dali sa sakyanan. Sa sakyanan. Dali mo. Sunti lang yun ang sakyanan, ha? Distansya na gano'n na. Distansya lang una. Pero ayaw palipat ongkoy. Oh, Billy. Na. Milik ko sa too. Milik ko sa goy. Unsa man napita? Unsa man napita? Uy, padumis na kong labayanas basura, Billy. Unsa? Labayanan na tuod sa mga basura sa unahan na. Huwag mo na. Mag-unsa sa dinhis basura. Good evening. Hi, good evening. Ang ayan tigali ko mga doktor. Nagtuog sila na usa ko ka doktor. Basta lang ano ko na. Putdon mo na kong suyob ang tinta kaniad to. Mao nga, wak ko ba doktor? Oh, sa third floor ang pribadong kwarto ni Timyong.
Kape na kape. Ugma ba? Okay na tayo sidecar, Chris. Ako itong pintala na gwapo ito balik. Giling na ko makina. Wa may daot. Ha? Tista ko good. May bawaan kinako kung may daot ba o wa. Salamat, Tansing. Ay, di lagi pwede ng tansing lagi. Tansyong yun na, Chris. Santan na ako pagkag unsay purma na ko mangihi ko. Laki yun ako purma ka na mangihi ko kay. Laki ko kugod. Laki ko dako. Chris! Oh, Chris! wow! Wow! Ni, ano sa kong crush, oh! Niya ang doktora. Niya ang doktora sa ilid. Mayong gabi eh. Chris. Uy, may gabi ko no. Oh, mayang gabi isab nimo. Ako na nang ipahimutan sa sod kini mong mga daang baga. Tansyong! Tabangay ko, Tansyong! No problem. Dok, doon na kay sugol ako. Ayok ipiyal og lain, ha? Ako man sugo, ah. Ay, saboy! Tara! Ben mo bande. Ugmaan na ang luwang sa bata. Salamat kini Aka. Mo pa ulit ako sa kong barang-barang. Ha? Sige. Dong, kape nung. Alam na ako nasabdan ang batasan anong tawhana. Parang nagtuot nga rin siya nga siya ng sa kalibutan. Kaya di ka na mag-iartubang magkiksulting laing tao. Na siya ng bahay na may kaya, Beli. Ambil akong cellphone. Tara. Tawag ko na ko sa team yung. Nalunabot man siya diya sa basurahan. Basta karon dag. Karon kita. Karon yun ang akong gusto. Oh! Karon kabi una, Beli. Karon. Bye. Wak na ko'y labot kung tuwa siya sa basurahan. Basta makapaus ko. Makapaus yun ko. Good evening, Doc. Timyong, kumusta? Timmy Boy, Ikaw. doon na kay panipas bala, Timyong? Nakayamyamon nga Latin? B. Urimos Diyos kuyos kalagi. Ipahimutan ako ni Dinin mo ha, Timmy Boy ha? Timmy Boy ha? Timmy Boy! Tawag mansyong, oy. Braha dia, be, braha. Sorry! Sam! Kadayot! Kaya nagsugdon pa kuha ng ini tubig! Huwag mo, Kadayot! Teba! Koy! Atangin dito, Bi! Braha. Bantayin ito rito tubig, Bi! Kung bubukal na ba? Aron, makakapi ni sila! Oh! Sa ato ninyo? Ay. Braha. Hoy! Dagang duwa di oh! Aron malingaw mo, na chessboard, na damahan, na sungka. Pagduwa na lang mong syatong. Kundi ba ron, tago-tago. Kadagan maduwa anak. Dakop-dakop. Pagduwa mong tubig-tubig. Patulata. Ano? Asas, parehara na malingaw mo. Lupag ba yung palaran? Tugba sa busok o tuskig na dughan sa babae nga akong inalaran. Paminawan nyo si Malupan nyo ko. Paminawan nyo. Na siya nga ako kaniya makitaban. Pasaluapan niyo nga palaran nga kaniya ni Panyong ako na malandog. Nga ako sa iyong paghalan dili mo tubay. Tungod kay nagto kanunay ang iyang mga Duwa mo perso-perso. Duwa mo perso-perso. Siguam na! Bisa sa blaan ang gusto. Ay, paduwa na lang mo pitok-pitok.
Pagduwa lang, bito. Ito ko ni. Bito Ay, mo sa koy. di lagi gusto si Chris anang sugal. Ano mo? Di gusto si Chris, ana. Hoy, pamina mo. Dili si Chris anang sugal. Oh, kamo. Hala, pag sugal mo. Ay, Mandabi. Wala mo na. Yan mga mani, yan mga biscuits. Asyoso kay mo, no? Kay doktora, yun mo serve ninyo. Yahayan nyo, no? Ngiga. Ayaw, anak, samboy, uy. Niya ay paan, pagkuha lang mo palihog. Uy! Hinay mo sa mo! Dili mo mauwaw, maikog sa gwapa na itong doktora. Nga may nangunay pagsilbi ninyo. Doktora, ako na lang nga ni Dok. Salamatan si. Ay, tansyong lagi, doktora. Excuse, doktora, ha? Oh, pagkuha mo! Wow, pagkunay! Bawa ka ng tubig! Hoy! Ayos, samang tubig! Hoy! Sumli na mga tasa o baso, be. Magpamanda pa man mo, eh. Karoy, Ug tas man tangan nyo ko, eh. Mga dagko naman ang tamo. mauna! Doktora, ano naman? May sugo ka na ko? Suguan lang ko, doktora. Sige na. Dili na ba ko magdugay kay may buhaton pa ko sa bahay? Aw, ihatol lang di kasi mo ito. Ayaw na lang, samboy. Kuan unta, si... Aw, na. Ato na to. Chris! Mula ka na si doktora. Doktora, ari ko rin mo huwata. Salamat ha, samboy. May buhaton pa ko sa bahay, Chris. Kuan, nagkasulti na may si Noy Tomas para sa lubong ugma sa iyang apo. Mo half day ko ugma sa ospital. Mutambong ko sa lubong sa bata. Salamat. Sige. Sige. Ari na ko, Chris. Tana, samboy. Ibang tana ko anak niya kung tagpilay presyo siya ang tingog kaya kung atong bayaran. Ano mo tingog lang itaw ka na. Saman. Niya pa ingunin ni Tora. May kuyog lagi. Pila ka laki. Usara. Pista mo. Pista. Siguro ang unang laki. Iyok tayo mo. Abi ni mo, doktora? Kanito ba binayang batasan? Bisan ba itong gagmay pa may din sa basura? Abi gina na kong amang? Kaya mga mata raman niya palihukon. Pero, mutingog man di ay. Mausab lagi. Tagsara ka siya mutingog. Napay tinanawan na ng Chris. Nga hait kayo. Murag labaha ka hait. Pero, mayong tao. Matinabangon. Manggiluyon. Humukay maluoy. Ngadto sa angayan na sa mga kaluyan. Kining mga tao niya din sa basura. Pinangga ug mahal kayo ni Chris. Kinasa na siya, samboy? Kinsa mo? Sabugi, papa! Sige! Ulan! Iwasan ako rin. Ulan mo! Punca man. Bumbi ka ba? Sure, tika. Kaya purado sila. Diyan ka! Usap ay islayan mo! Raulio! Sige na! Iwasan na ito yung kuyog dyan! Sige na! Mas masyada na! Usa ka pasyente sa Goodwill Hospital ang napalga na lang nga patay sud sa mga ospital. Ang mga pasyente mo si Artemio Zapato nga luwas na untang natiman sa mga ospital apan ganinang alas 8 sa gabi usa na siya kapatay tungod kay gisud sa wa may lang mamumuno o gipusil sa makaduha sa iyang dughan. Tagam! Hilom-hilom na ko ni Avik. O sa ibabaw siyang dughan gipatong ang usa ka papel nga may nasuwat, Drug Lord ako. Niya ang nakuha sa CCTV sud sa mga lawak kaning utangan sa biktima. Hi, Franny. Franny, dali! Kaduha po sila biktima human ibutang ang papel nga may suwat nga drug lord ako.
ug kalmarasap nga migawas ang kriminal nga wa gyud maklaro ang naong sa kamera. Ligod, ligod. Ligod, Freddy. Ligod. Gawas ka nagsulo og bistis sa kadoktor, gipayong pagyud ang iyang kao. I-off na to, ha, Vic? Grabe ha, oy. Mura magdagtanaw mig movie? Ing na lang ko kung usap pa yung mga problema, Boss Vic. Alagaran ta ka. Thank you, Freddy. Kasaligan, kagyod. Wapas, Milin? Wag yun ko magbasulog magmahay, Fran. Rodora, wapas si Milin? Nga ikaw ang gidestino ni Victor nga rin ako. Kay naagad ni mo ang tanan. Roda, wap pa ba ang Ay, imong abot, anak? oy, abot! Naman ako may pangutanon! Kung hain ang imong anak! Usa man ka? Gitawgan ko na! Gitawgan na nako, hilom na! Pinaakin mo, Franny. Sigurado gyud ang akong kaluwasan. Unattended, Victor! Unattended ang iyang cellphone! Ay, kaguulog kabalaka naman ni mo ni Milin. Daga na siya, no? Husto na edad. Imposible ko naway magsunod-sunod si mong anak. Gawas na liwat siya nagwapa. Parehas na ako. Sexy sa kaayo, liwat na ako. Dili ba, Franny? Kisa ba yung magitawag, Victor? Unattended tinuod na yung cellphone. Hoy, Rolio! Usa ba? Binibi, gisimot ko lang kay humot kayo eh. Bibi, pagawa na, Bibi! Huwag skara ito kabuha ka. Tanaw ka sa sud, Rolio. Kung kinsi na. Grabe ka sexy ng bayhanaw. Piiti ka sulis. Indot kay purmang duhan niya ka pa. Tughan pa yung imo nga. Madali mo! Malagi! Kasama na sila. Parokyano? Mga tulak na to sila, Billy. Nagkalingaw himo sa kaso. Sige, pamuli una mo. Kami una mo, ukupar din eh. Sibata mo! Nasaan ka, Brolio? Nasaan ka? Asin, ako yung imong sa konsunon nga usapuhan ni doktora ba? Kusgan kay ko, Billy. Gaan na kaya siya para nako. Aron ba, di na ka mahago pa ba? Aron ka na makahikapan eh. Ha? Aron ka na makahikap. Ang gabas na ang buwanga ka, ha? Dagway ng bidyan mo eh. Di ka cute, kahuwat sa imong turno na. Kaya ka. Makatiraw mong tanan eh. Human ako. Bibi, tabi, Bibi. Ako yung asahan niya. Tabi mo. Ay, ako'y. Kalami ka ani niya, uy. Chris, Bart, katugang. Kami na bahala rin eh. Kape part. 3 in 1. Unsa man, pure kape? Kaniyot ha? Nganong hutog karon wa man ko makakita ni Samboy? Si Samboy? Bitaw da. Kanina na kung wa makakita niya. Nagkuyog ba to sila itong gwapa nga doktora? Kay giuban na niya ang doktorang mananghi. Di mo nga, dito kasi imbarong-barong. Di, sa ginoong kumutuoy nga. Si Samboy, gyud. Pero, tuod no? Nung wa pa masamboy. Pero, di sa kumutuoy nga nakauyon sa doktora ni Samboy. Wa palibag ay, si Samboy oh. Nagkadugo man ang imo oh. Samboy? Chris, may natabo. Gikan mi si Milin mo. Padung na mi siyang sakyanan. Giat nga ni mga lalaki. Wa ko kabantay, Chris.
Gibunalan ko. Ug nagpakuyap-kuyap lang ko. Ngano na pakuyap-kuyap man ka? Wa man lang ni mo luwasas, doktora. Ako pa to. Ay, kung wa pa ko nagpakuyap-kuyap, tiwasan ko bunal. Di na ko sila masundan. Hain lang dada si Melin. Wa sila makibaw. Nga nasundan ako sila. Nagsakay kong motor. Hain nila dada si Melin. Ninduta kayong baybayan na, oy. Lamay kay lawas, gwapa pa kayo. Ha? Ayaw pag dinaw, ha, Bili? Ako baya? Kami baya? Di gumi mo daw ni mo. Ha? Sumagod. Kung doon na may lugoson, pahibawon kayo na mo ug ikapag mo unang tilaw hanggawa ka. Pili. Uy, ha? Nanay, nauli na siya. Oo. Nagbata na dahil nga akong gangga. Sa inyo tuyo na ako. Kwarta, pila yung kikinahanglan. Dili na to, bata niya, baba. Ay, pasakti na. Awa-awa yung kapita. Isa ka pang sa singkit. Sa babate na ni. Tira ang cellphone, oh. Tira. Sige, punta ka pa ng team yung. Punta ka rin daw, Barrio. Kining mama. Muna yung number si mong mama, Lutra. Coffee ni mo, Victor. O, coffee po ni mo, Franny. Thank you, ma'am. Victor, boy, katuog na dito. Hapit na mahog imong kalimutaw, oh. Ako nalay magpaabot ni Melin. Total, di aman si Franny. Di pa ko katugon. Tempa. Oh, ni ana, oh. Nanawag ng imong anak. O sa kaman, oy! Nga di ka man makontak ganina? Dili ka mo tubag. Hi ka man! Good evening, Ma'am Rhoda. Kinsa di? Ano mo na? Kinsa di? Kala pa lang. Ako kay mong katraso na mo. Hello. Kinsa di? Victor? Pabinawa ko namin. Dali. Dali. Aray! Melin! Pa! Melin! Hoy! Pabinawa. Niya mo si Milin. Dako kayo mo sana mo, Victor. Hindi pa binawa ko. Samok sa timoy. Nagkinahanglan mong kwarta? Ha? Pila! Ibalik ng si Melin ako. Sige! Ano sa man? Patay na si Tim Yong. Ipatay siya to Source Hospital. Victor! Ito ay sa'yo na ninyo ako makuwang. Pwes, o kata ninyo ang patayang lawas sa inyong anak. Magsigilagay ang cellphone ni Melin. Wanay mo tubag! Franny! Sayado buhaton! Ang nakong problema kay wa ta may bawo kung hain dapita ang doktora de la dada. Udagok tag pulis! No! Ayaw! Bebe. Makakita ko ni ang mga pulis sa nahitamo ni Tim Yong. Unya! Pasadya na lang na mamatay si Milin? Ha? Mauna mo gusto? Franny! Lisod, Boss Victor, lisod. Naglisod ko saan paglistyon, doktora. Ako rin mahibaw na. Yan paluwa ka. Masa man? Tanaw mo? Tanaw lang, may total. Musunod naman bitaw, may mo. Sige, tanaw, may. Hugot ka sulit si Wayhanaw eh. Bebe. Buon ka na, be. Wow! Hello! Wala siya kasunis! Pati pa, hubo. Pati ay! Hangol. Bebe. Hubo tayo, tani. Kanawa!
Ano, di ba? Labi at na akong pabayaan na, uy. Tama, ha? Ang iyang bugan. Bibi, hawawa niya. Alam, iglawas, oh. Langkatong talabi. Langkatong talabi. Ini pa kalangkat. Isi, Rika. Wow! Wow! Agoy. Misa na na noon. Misa mo, nagbraog panty na lang alaklabi. Nandaman to ka. Lamiyag yung lawas pa yan, eh. Palikat, be. Pagtagbaw ko, ano, be. Ay! Kisa ka! Ay! Ala! Nakalagay siya! Tapa! Si Prolio mo na iko! Pansyarin niyo! Kahul na ng daan! Kahul na! Pansyarin niyo! Agay! Ay! Toto! Pamuntahan lang yung mga naman! Toto! Sina! Toto! Nabanda! Ay! Nahog akong armas! Bay! Puniton! Hatagan ka na kong patas. Pulita! Ayaw, paglagay ka nagdali ko! Pulita rin mo, armas! Ako lagi! Nakababor ko! Pagilis! Nagkadugo ka. Saboy! Chris! Kumana? Ha? May igo ka, Chris. Samboy! Chris! Patay tanan! Chris, Sakay sa mong sakyanan. Upaulisin niyo. nanon ka na ko sa ospital. Chris! Lakaw na, Emilin! May samad ka. Samaran ka. Nanon ka na ko sa ospital. Ayaw pagbuot! Saboy! Chris, hindi ako. Grabe ang imong samad. Natumog sa dugo ang imong sisulob. Nagpadayon og agas ang dugo. Mamatay ka kung mabaliban kang danon ka na ko sa ospital. Ayaw pagbuot ng mamatay ko. Hibaw ko, di pa ko mamatay. Sam! Tana doktora, dali na lang. Unsa kang grasya sa pagkatao? Tana doktora, pasagda na to siya. Dali na si musikanan. Ang tupayo og langop. Ikaw lang usa. Huwag tao sa imong palibot. Samboy, Doktora? basin o niya may daotang mahitabo niya. Abi ni mo, doktora. Dili kita angay mabalaka ni Chris. Kung kaybaw pa lang ka sa mga kapait o kalisod nga mga kakuyaw niyang giagian, di ka makatuo. Nganong hantod ka ron, buhi pa siya. Survivor gyapon siya. Samboy, Pero, sagdi lang, niyaman ko. Niyami. Di ka pambiya din sa basura. Doktora, mangutan ko nimo. Nakakita gid ko ganiya sa diyang giluwas ka ni Chris. Nakakita ko kung unsa ka kusog ang bunal ni Chris ato mga tao nga may dagit nimo. Ang ilang mga mo'y giigo sa pagbunal ni Chris. Murag bagol nga nabuak ang ilang mga Sa way duha-duha, patay na silang upat. Mahibaw-an pagid kini sa kapulisan. Imo bang itugan nga si Chris ang nagpatay nila? Imo bang itugan sa mga pulis si Chris nga mo'y nagpatay sa nidagit nimo? sige Samboy. Pero si... Ayaw lagi kabalaka ni Chris. Ayaw kabalaka niya. Salamat ka ini mo, Samboy. Si Chris kay mo'y angayon pasalamat na nimo, doktora. Ug dili ako. Si Chris mo'y nagluwas nimo. Kung mo pa si Chris, sigurado gid nga daotan ang dangatan nimo. Sige na, doktora.
Chris? Sige, doktora. Chris? Oh. Unsa man na? Oh. Naginit kang tubig? Chris, unsa may katabang na ko nimo? Ko ang kutsilyo nga akong ipapaga. Chris, baga na kay kutsilyo. Kambi. Kagwanta ka kana, Chris? Chris? Oh. Kita ka na, no? Samboy! Oh. Niyam ka. Ang! Taybo man ako! Luwa ang kagkalits na matyan! Ni ara man ka dinis barong-barong... Hala! Unsa man ang dugo? Uy! Unsa man ang dugo, uy? Tang, Chris. Unsa di si Chris? Ha? Hindi si Chris, ha? Naghigda. Pero, uy, ay kuskim tingog. May pahuway siya. Sabaan ni mo, uy. Unsa di naitabosam? Uy! Unsa di naitabosam, boy? Uy! Kapagutan, une, uy! Dugay kayo matubag, ay! Mura makang nakatukob og Encuentro! Encuentro! Encuentro? Ha? Unsa na encuentro, ha ba? Be! Ganuwa mo pagpahibaw na ako nga doon encuentro? Kay mo apel ta ko? Laya ninyo, uy! Unsa nag-encuentro, ha? Si Chris, boy, pangutan na. Bi, baho na, bi. Kaya maglimpyo ko. Imahol kang itoy na. May pagligo ka. Oh, nana siya. Masud na. Naliro na. Sugato na to. Ay, kalma lang gani, Victor. Naa naman bitaw siya. Luwas na ang atong anak. Oh, nak. Pa? Ma? Ibilin. Ibilin, anak. Dali, anak. Dali. Ay, usa ba lang hitabo, aba, Emeline? Salamat ka, luwas ka, anak. Wa ka maunsa? Istoryahin me. Usa nang hitabo, ha? Emeline? Franny. Kunya, unsa istorya sa doktora? Si Pili ang midakit niya. Manghod itibiyong nga imong gipatay. Daan pa ko. Ug mo'y hinungdan ng gidagit si Emilin aron kunuhay makabaw sila. Unsa man? Nahilabtan si Emilin? Aw, ang buto ko'y pasabot kung girave pa siya. Way daw utang na hitabo ni Emeline. Mayo kung mana. Pero, ganong luwas man siya? Giluwas siya usa ka tao. Sa makunutawan na? Usa kuno ka Chris. Chris? Bata pa nga nagkaila sila si Emeline o kining Chris. Unsa man kini si Chris? Usa ka basurero. Naginukto ka. Ilis pa si Evelyn. Victor, mo na lang ka to, ha? Apil ka sa Franny. Kinalang dili mahibawaan ni Emeline nga kita may nagsugog nga ipapatay si Timyong. Ha? Victor, kinalang lakip ka, Franny. Dili mahibawaan ni Emeline nga ikaw may nagpatay ni Timyong. Likayan ko na itong mahibawaan kini ni Emeline. Nahibaw na kita kung unsay mahitabo kung mahibaw si Emeline. Kaya ang sunod nga mahitabo maunya ang mga pangutana bahin nato. O mahibaw niyang atong anak, Victor. Kung unsa iya magirikanan. Dili ba, Franny? Gusto. Pero, ang kapulisan, dili kapugngan ang investigasyon. Magkanit-kanit ang investigasyon na magsugod sa kamatayon ni Timyong o sa kamatayon sa manghod ni Timyong nga si Pili. Delikado kaya pag mahibawaan na ni Emeline ang tinuod. Gitawag ka na ako ang kumpare ng mong Colonel ni Rodora.
Yan nasa paingon din eh. Armahan ayaw maplastado ang tanan. Aro ang nahitabo nga pagdagit ni Evelyn. Plainly dagit na yun kaya naibgan siya o way labot ang drogas. Pero ang nagluwas ni Emilyn, Katong Chris, maapil ba sa investigasyon? Victor, di na iapil. kisa may nagbuot nga dili na i-appeal, ha, Victor? Si Evelyn mismo mo ay mihangyo nga di na iapil. Tungod kay pagkamat doon nagbuot, patay na ang tanang midagit niya. Nahurot yun, patay niya itong Chris. Midangat na ang report sa mong kumpare niya, Colonel. Patay yun ang upat ka mga tao nga midagit ni Evelyn. Giun sa mga kuno pagpatay. Ay, nahibuong sila. Nahibuong sila. Tungod kay dili armas nga mubuto ang gigamit. Usa ba, Debos? Pulos, buak ang uso upat. Dituan na. Nagdibunalan ang upat. Giungo pagbunal. Nangabuak ang uso upat. Patay. Oh, may barog ka ba lagi, Franny? Pwede ka? Mapaulin ako, boss. Gabi ni kayo. Mapahuayon ako. Basta, limpyo si Timyong, ha, Franny? Aw, limpyo kayo ang pagkatigbak ni Timyong. Huwag kita ang kabalakan. Oh, nana si Parivito, ha, Victor. Ato kasabi ka sa akin, ha, Franny? Victor, dali, ang kinder ka na. Ako lang ihatod si Franny din sa pikas agianan. Franny, tara, dali kinami bisita. Ikaw na, uy. Hindi ka na, andahin ko na. Sige, ato na ko. Lakaw na. Ugma na kumuhatag ni mo. Pila to yung gikinahanglan? 50,000 ay. 100,000 akong ihatag ni mo. Taka na, uy. Ugma. Oo, lagi. Sige, anin ako. Ikaw na lang ato ni Evelyn. Pakaraw ka. Hi, ng Colonel. Asa Sara? Nagkapadaliya si Evelyn. Emeline? Emeline? Oh. Emeline? Oh. Emeline? Ay, man. Wa naman siya din sa iyang kwarto. Milakaw si Emeline nga wa magpahibaw! Mihigop si Chris. Nihikop sa init kay sa paus kamunggay. Oh, Kasi mong gitanaw sa kuluyo. talira ka siya mailhan. Sa ngit-ngit kay nag-amak siya sa kaputi. Kaputi. Sige sa. Uy, Wow! Nindot kay linagtanay. Sexy, gwapa kay siya, no? Hi, Doc! Dancing! Samboy! niya malagi ka, Dok. Kumusta siya? Tulo ang sama, Dok. Agi sa shotgun. Nya, nakuha sa mga nalubong sa iyang tiyan nga mga bala. Kisa nagkuha? Siya rasab. Gipabukalan niya ang kutsilyo. Siya rasab naglugit. Nya, pagkahuman. Gipabaga niya mayo ang kutsilyo. Ug iyang gitulit sa iyang mga samad. O nya, gibutangan niya duga sa kamunggay. Sorry kay Doc, ha? Saboy, Doktora? manlakaw na Miss Samboy, doktora, ha? Mamalik Miss na matyan. Tana. Doktora. Excuse na, doktora, ha? Samboy, tana. Oo, nga nang malakaw man mo. Dinilang mo. Dahil ko na, no? Lingkod palihog. Salamat. Uwa ko mahimutang nga naghuna-huna ni mo. Mao nga niya, mibalik yun ko. Pero mihapit ko sa ospital, nagkuha akong mga gamit nga magamit aron masuta na ako kung unsa na imong kahimtang. Ang imong kidapat og gibuhat nimo sa imong mga samad. Dili makalahutay aron mamaayo ng imong samad. Ni ako gidanga mga tambag nga og mga gamit. Maayon ako. Wa ko makinanglan, anak. Paminaw ko doon na ako, Chris. Di na ko musap og sulti nimo. Maayon ako. Wa ko makinanglan sa imong tabang. Kung baluhan ni mo ang panahon sa atong pagkabata, nga nagkaila kitang duha. Apan sultihan ti ka, Chris. Nagyatagan ka to na kung dako kayong bili.
Kung baliwaan mo ang pagluwas na ako, apan para na ako mas maayo pa. Mas maipangwa na lang ko ni mo luwas ha. Huwag ipasagda na lang utang ko ni mga watas-watason nito mga sagbahis. Huwag ko lang nasabtan ani akong gipuhat ko bisan buong pasalamat dili pa igo. Bisan pag gani ni akong buhaton nga maatiman ka. Dili gapon kiniigo. Kay sayod ko, bidako pag yun kayo ang kuwang ni iniisip bayad ako sa imong pagluwas na ako. Mali ba doon? Mag-awal ka na duha. Magkahimo ka paghubo sa imong t-shirt? Sige, hubuan na. Ay, ako na lang hubo, be. Be. Ipataas ang imong duha ka kamot. Ipataas dayon. Kana ba? Upatuo ka na ako. Nagtuo kang kumo ka isog ka? Dili kumusukol ni mo? My God! Paminaw? Unsa man, maminaw ka na ako o dili? Maayo ka maminaw ka. Injeksyonan ka na ako o niya. Dressingan ako ang imong mga samad. Bebe! Ambi imong bukton, kaya kong injeksyonan. Ambi imong bukton! Na-injeksyonan ka na ka. Natambala na og klarong tambal ang imong mga samad. Tumaraning tambal aron dali lang mamaayo ang imong mga samad. Duha ni ka klase nga tumaron nimo katulos sa usa ka adlaw. Unsa ka man? Ingon gid ani imong batasan? Garboso? Tungod kay giluwas ko nimo ubos na ang imong pagtan-aw nako? Ambini. Kaya pa ka piniksulti. Yun anak ba? Oh, yapay daghan ha? Kinahanglan tumaron mo kini katulog yun sa usa ka adlaw. Katungdanan ko kini. Responsibilidad ko kini libisan kinsa. Ilabi na gyud nimo. Oh, tabig oh. Gito man na ako imong gusto. Bisa paggitok na lang unta sa akungan, pero daw gyapon ka. Garbuso ka gyapon. Aram dito ko ng akungan. Gusto na kong mag-inusara din eh. Onya? Biyain ako. Uy! Makalakaw ko na. Dili ko mo biya. Dili ko mo lakaw. Ani ko matug ni mo dinhis sa imong barong-barong. Wa ka mo tingog, pero masagot kag sa dili. Busugot og sa dili. Busugot og sa dili. Mamugos ka? Busugot og dili. Busugot lasab ka nga wag tangan kag usa ka hiyas. Muuyon ka o dili. Pero usa lang kaubos nga basurero ang moingon og mangutana nimo. Hain ang imong propesyon og delikadesa. Maoy ang ngayon ingnon og pangutan-on. Kung doon na pa'y delikadesa katong tao nga wa mo ila, bisa na kautang kinigaman kaayong buot. Apan wa gyud magpasalamat. Ako pa ang mawagtangan og delikadesa. Ang mawagtangan og hiyas. Mawagtangan di og hiyas og delikadesa ang tao. Nga nagpakita og kinasingkasing sa pag-ilang nga dako ako og utang buot sa usa ka tao. Nga kun wa pa ko niya maluwas. Mapangutara pa ko nimo kung hain na ang akong propesyon og delikadesa. Kung milampos sila sa pagmong-among nako o pagkauman ila kong gipatay. Unsaon man ako pagtubag sa pangutana pahin sa akong delikadesa o profesyon. Kung gipuli-pulihan pa kong kunis-kunis unya gipatay. Magamit pa ka na ko ang profesyon o delikadesa sa akong pagkadoktor. Nga may gipanumpaan nga atimanon ang nagkinahanglan sa akong profesyon o delikadesa. Kunuha mo pa ako maluwas. Maatiman ko. Bisan nga to sa nagan kay dili mga kaila. Hindi mo pa ka nga akong kaila. Kaisip ko na ikaw nga suod na sa akong kinabuhi sukad pa sa akong pagkabata. O sa imong pagkabata.
ka, ha? Dili tapaw! Dili laha pagpaghatag na ko og bilin niya itong mga adlaw. Nagkailakta, Chris. Ha? Unsa na ka ang karoon nga giluwas ko nimo? Adto na ko. Gikumidyahan ka lang na ako nga anhi ko matog nimo. Paulit ako. Crisanto, ayaw nagyukupog niya. Ayaw nagyuko. Ayaw nagyukupog nga mo ila og utang buot. Kay mao ka na ang tinuod nga delikadisa sa usa ka tawo. May propesyon o wa say propesyon. Bye. Kinsa tong gusto kaped? Ay, ini tubig sa tulog kag termosa. Niasay kape, dol sa mga tasa. O kinsay gustong biskwit, niasay biskwit. O kinsay gustong pan-init, sama sa pan-init nintong. Ha, niasag. O ang labing-labian, o labing karaan pa kay sugaw sa kabayo, nga mao ang bagong bayan. Way lain kundi mao ang Gurgurya! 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 Ay! Hello? Oh, saman! Ha? Oh! Karon dayon! Saboy? Uy, Saboy! Ang saan nahitabo? Saboy! Uy, yun na, murag doon na nahitabo na! Nga nagyug ka ng tawhana. Lisod ka ni Sabton. Hello? Dili na lang utak ko manawag nimo. Pero gabi na kayo. Ha? Ito ba kang impyerno, ha? Ha? Mapauli na ko. Gikan ko sa namat yan. Anak na ka magsulti sa ato, Maroda. Maghuwat, be! Bye, ma. Huh? Kinsa kini mga tawhana? Nasa sakinan. Nagkatang na ako. Dili na ako maklaro. Mabalik ko sa kong agi. Doktora! Asa man ka, doktora? Doktora, kami ni. Si Samboy yung tansing. Pidak yung tansing, oy! Nga nung niya mo? Gitawgan ko ganihan ni Chris. Nga naman ko, no? Iya kong gingnan. Nakuyugan ka sa pagpauli sa inyo. Di na kinahanglan. Makapauli ko nga ako ra. Pero, doktora, Musakay na ko. Samboy, ayaw pag-alis ang putahan. pasaylo ako, Dok. Matod pa ni Chris, nga di ka makalarga kundi di ka nakukuyugan. Ayaw ko niya pasok, aha? Adtuan niya siya. Ingna siya, na dili mang hilabot ako. Anong magbuot pa sila ko? Siya bitaw, dili man maminaw na ako. Tawad na niya, Samboy. Di lagi mahimo, doktora. Palihog lang. Oh, no! Diyos! Wawa, Samboy. Oh, niya siya ay. Tulubago na mo kung may mahitabo di mo kay gikan ka dinhi. Nirang sila man si Samboy ang takdo ni mo na ako. Kung ikaw na lang muhatod na ako. Mao bitaw? Ha? Kung atong motor tricycle, Samboy. Sundanin sa kinan. Oh, Chris. Dali, tansong. Dali. Matakoy! Kailangan... Anong wa ka pa mamsakay? Sakay na. Tinuod bitaw nga ikay mahatod na ako. Ubanan ko nimo? Musakay ka di. Basig inig-sakay na ako, dili ko nimo ubanan. Kay pasundon man nimo sila si Samboy. Pabalik ko sa barong-barong. Ayaw. O sige, masakay na ko. Ikaw, sakay na. Oo. Ay ko ka, pura ha? Kontra ba gud tang duha? Magkaaway ba tang duha? Nganong murag may kasuko man kanako. Dili ba gud ay mahimo nga magistoryahay ta nga maayo ang mga kabubuton? Ang lain yung kayo hunahunaon, ug dili gid mamaayong paminahon nga murag mortal bitaw tang duha nga kaaway. Sulti ko, be. Kung nasa yung nabuhat akong sadyan, imo, kay makapangayo kong pasaylo diyan, imo.
Pagkakita ka ganina, ako murag di ka ganahan sa kalibutan tungod kay imo kong nakita. Tana. Tani sila samboy sa luyo ng imong sakyanan, no? Ayaw na pagkanaog. Palihog. Hatagi lang ko bisag pila ka minutos. Bisan mga minutos lang. Tungkol kigikan sa basurahan hangtod na dinhi wag kita magka-istorya-istorya. Gusto unta ka ay kong musulti pero nahadlo ko nga dili ka mo tingog. Og mura lang kog buang nagsulti-sulti nga maurang usa. Unsa man na palihog? Sukad ni itong gagmay pata. Sukad ni itong unang adlaw nga nagkakita o nagkailat ta. Huwag ko makakita ni mong mopahiyom. WhatsApp ko makakita ni mong nga may kahimuot ka. Pirmi ka lang may lawam nga gihuna-una. Labaw sa tanan, murag naglagot ka sa kalibutan. Murag kaaway ni mo ang kalibutan, Chris. Ang kalibutan mo'y mahimuot na ko. Ang kalibutan mo'y naglakot na ko. Ang kalibutan mo'y nakig-away na ko. Gilutos ko sa kalibutan. Wa di ko mahibaw unsay hinungdan. Kung maoy imong pagtuo, apa naghangyo ko nimo. Ayaw ko i-apil. Tungod kay kani adto pa, bisan pa sa kalinghod ug kabatas pa sa akong hunahuna kani adto. Apan karon maulang gihapon. Kung silang tanan nakig-away ug mulutos nimo, apan magpabiling kay gyud kun unsa ka ka-importante nga rin ako. Huwag kausaban, Chris. Kung may kausaban man, pero mas midugang pa kung unsa ka kabililhon nga rin ako. Kung wala ka pa ibili, dugay na akong nalimot nimo. Pasalamatan ka nako. Usa ka tingali sa tagkidyot nga naluoy nako. Apadi nako angay sa baong kaluoy. Makapahibong bitaw. Tungod kibisan karon nagpabiling gihapon. Chris, unsa kay lahi sa akong makita sa bisan gamay mong pahiyom. Ug kahangtod karon sa imong panagway nga kaniadto pa nga murag dunay gipangita nga dili masabtan kun unsa gipangita. Chris, hangtod asa man ko ang nahulma nga misteryo sa imong panagway. Gusto lang nako nga mutan-aw nimo nga mopahiyom, Chris. Lisod kit sapton. Pero at least nakigsulti. Pero ambot oy, unsa nang gibati na ako. Inigsuon lang tingali ni. Kalit ka ba lang nawa ganina? Naikog mi si Colonel. Nagpaabot nimo. Ano makompleto na untang investigasyon sa pagdagit nimo. Anyway, gihuman na lang sa Colonel bisag wa ka. Nagpahibaw ka unta ko na sa kalakaw. Muro nagbaliwa ni mo ang nahitabo ni mo? Dito ko sa namatyan kay ilubong na ugma. Sorry pa. Sorry ma. Katuog na. Excuse me. Doon ako hinahuna-hunaan para sa atong anak Victor. O si Mayo kung butangan nato siya bodyguard. Maayo na huna-huna, Roda. Sige. Ina si Emeline. Oh, ogma na. Mga tuog na ta. Asa pa man dito, Samboy? Mula ho sa tingalitas basura. Mula ho sa namatyan. Unsa kag istoryahan nilang doktora ganina, no? Taod-taod mga sila nagsulti-sult sa sakyanan sa doktora. Interesado lang may pao? Nanungan ka?
Taon na, lagugugod. Oh, Nga ano naman sa lagi? kinibas Chris ba? Tanawa na ko, tanawa. Bisag nag-drive anang tricycle pero nakinuktok kaya po siya tanawa. Anak mo na siya. Bisan ka na adto pas bata pa, may. Ingon na siya niya, na. Oh, Oh, Samboy, may hunong ta. Inang kipahunong man niyang tricycle. Oh, awa oh, nanaog siya. Chris? Chris? Iyang kiklaro ang butangan ng basura. Nakinuto niya ang basura anang basurahan. Dili ang basura mo iyang tuyo. Murag ka na babae nga nangukay sa basura. Oh. Ha? Nga naman di eh. Iya din ila di. Wa ko may bawsan. Chris? Ngano? Oh. Imong giklaro ka ng babae nga nangukay sa basura? Ngano, Chris? Nakailakos mo ang babae, Samboy. Silingan na nato sa basura? Dili. Dili siya taga-basura. Apan kinsa siya? Ngano nakailam ganiya? Dako kayo sig natampos akong kinabuhi. Unsa to? Chris? Dako sabsag natampos sa sugilanon ning akong kinabuhi. Nganong wa mong kamduol niya? Imo lagi siya kitanaw. Gusto ka? Ako siyang duulon. Ha? Ah, duulon na ako. Ayaw. Pasagdi siya. Luoy ba kita tanaw, no? Luya naman kinababayhan na. Hay naman pamilya na niya. Gipasagdala na siya. Oh, wa na tingali na siya pamilya, oy. Oh, nalupog ang babae, Chris. Nagkasulti yun di ay mo. Diya siya sa kuntupad. Magyapon ang niyang batasan. Dili magtingog-tingog. Kung matingog man, kung matubag man, pero mubura kaayo. Mura pag dili ko matagbaw sa pagpaminaw sa iyang tingog. Unya mukalit lang hait ang iyang mga mata. Samtang nag-drive ka, imo sab siyang pasiplatan. Oo. Ay, kanus aka ko makakita og balik niya. Kanang maklaro na gyud na kung iyang dagway day imilit. Ugma sa lubong sa bata, makakita ka niya ng terya. Ay, mutan-aw gyud ko niya. Nahinumdum pa ko. Kaniadto sa gamayng bata pa siya. Niwa nga pagkabata. Gision og buslot-buslot ang sidina. Dili magparis ang inarpirilan nga chinilas. Magtuod sa iyang kariton nga mapuno sa mga basura. Matag Sabado imo gid siyang atngan aron magkuha sa atong mga basura. Karon nga ingon na siya anak na. Misamot ang gibati na akong kaluoy. Kaluoy nga may sagol nga kahadlok. Kahadlok kadili na ko masapot kay dunay kahinugon. Ambot, basta gusto na ako siyang luwaston. Gusto na ko siyang hawason sa iyang nahimutangan karon. Giluwas ko ni Chris. Naluwas ko. Apan, may patay sab siya ang kinabuhi sa tao. Sam, Oh, nakakita ko. Ikaon niyang pagkaon nga iyang nakuykoy sa basurahan. kalaw oy sa niya, oy. Oh, mihinay na siya biya sa basurahan. Tanawa. Oh, bitaw. Nay, nagpitpit pagkaon sa basurahan. Luoy kasi yung tanawon eh. Samboy. Itutukan ka ni Chris ang bang babae. Gutom kayo ko. Gutom.
Kinsa na? Oh. Kinsa ka? Padool diri. Kinsa ka? Ha? Tutuki ko, Elisa. Ambot kinsa ka. Gitutukan ko na ikaw. Apan, wa ko mahinumdum ko. Nagkakita kita. Ang anak sa imong kiluipan. Ha? Inyong kipatay ang akong amahan. Crisanto? Oh, si Crisanto. Chris, diyon sa man ni mapagtultol din ilawom sa kamay taytayan nga mo'y akong gipuyaan karon. Gisundan ka na ako. Oh, kinimoy ka na. Dugay na nga bisag simhot na lang wa na ko makasimhot sa kahumot sa tarong og limpyo nga pagkaon. Salamat kay karon niya. Kaon. Dugay na. Wa na ko makakaon sa tarong og limpyo og lamian nga pagkaon. Salamat kay karon niya. Karon ay doon nga limpyo og lamian mga pagkaon. Murag dili na doon na ako matuon. Naibong ko. Ngano dili na lang ako makatuon. Oh, may tubig. Inom. Gato man. Bisang tubig. Dili na lang ako matuon. Dili naman tingali ko hanggang mahibong. Kay kausaan na matod pa nila. Ang kinabuhi nga himatyo na gani. Dili na kinibudawat og bisan unsa. Karon, nagkasabot na ko. Aba nagpasalamat kong dako. Tungod kay kaniadto. Wa ako makasabot kung unsa kabililhon ang pagpagayo og pasaylo. Hinunua malipay pa ang sama nako nga makapasakit sa iyang isig kaingon. Sama sa akong pagbudhi sa imong amahan. Nahinumdum pa ko. Nalipay pa ko nga namatay ang imong amahan kay gipatay siya ni Franny. Naku, kayo ko og natampo sa kamatayon sa imong amahan, Chris. Apan karon, miabot na nga akong pagmahay o pagmasol. Ngano nga nabuhi ko sa nangandoy ko nga usa ka higayon. Ikakita ko ikaw. Aron mangayo kong pasaylo ni mo. Karon
Miabot og natuman ang akong pangandoy. Apan nakaingon yun ko. Maminaw yun ang Ginoo sa bisan kinsang makasasakon mo sangpit kita og pasaylo sa Ginoo. Kay niya, Crisanto, mitunga ka nga wagin paladunga. Apan, diyan ako sa katapusang hagdanan sa akong kinabuhi. Himatyon ako. Nagtuo na gani ko. Nga dili ko na ikaw ikakita. Apan ka puputuon sa Diyos. Kay kinasing-kasing na ako pinigipangayo kaniya. Aron usab, makapangayo ko og pasaylo niya nimo. Pasayloain taon ako, Crisanto. Pasaylo ako. Kituman og gihatag sa Diyos ang akong gipangayo. Nga ikakita ko ikaw. Og niya ka karon sa akong atubangan. Og ang labing tamis. Tungod kinasayod sa ko nga itugot og ihatag usab sa Diyos ang akong gihangyo kaniya. Nga kung ikakita ko na ikaw, ug magkapangayo ko og pasaylo nimo. Bihangyo ko sa Ginoo. Nga bawion na niya kining akong kalag. Nahibaw ko. Grabe ang imong pagdumot. Nakita ko ang nagkayo-kayo mong kapugot sa imong mga mata. Ihatag ko niya nimo ang pagtukot nga pangunayi og tuok kag akong kinabuhi, Chris. Pati ako! Lamyon ka nas kamatayon, Elisa. Pati ako! Pati ako! Pati ako! Gusto na kong tanaw ng imong kamatayon, Elisa. Pati ako! Way pagkatagbaw ang kalibutan, Elisa. Sampang ka ang unod, way katagbawan nga lamyon sa kabatayon. Chris! Chris! Patay na siya, Chris. Pero, kinsa ka ng babayana? O sa'y pasabot sa imong pag-ingon nga, dako sig na tampo, kung unsa karon ang naasa imong kinabuhi. Mamalayo ko ni mo og ni Tansing. Oh, Chris. Oh, unsa man diya? Unsa imong baton, ha? Ipusa ang patay niyang lawas. Ipahimutang ninyo. Oh. Oh, Chris. Apan, wa pa ka makatubag, Chris. Kung kinsa kining babayhana. Usa sa nagpatay sa akong amahan. Chris! Para sa unsa man ang driver? Driver good nimo, ug sasama higayon, bodyguard. Nagkinahalan ka ni Ana Emeline. Sorry, ma. Wa ko magkinahanglan. Supak ko nimo ang alang sa imong kayuhan. Kadali ko nimo nalimot sa nahitabo nimo. Nahitabo ka to, ma. Aron sa sunod, magmatmon ug magamping na ko. Emeline! Sorry. Wa ko magkinahanglan driver. Labaw nang wa ko magkinahanglan og body. Ah! Nahibaw na ko! Nagsalig ka nitong basurero nga may nakaluwas nimo? Roda! Nagsalig ka na imong anak ni atong basurero! Roda! Roda! Pasagdi ang ako. Otak ka sa Victor! Di na ko gusto magkatay-katay pa niya ang maong argumento, ha?
Baso nagdaghan na unyang istoryang maapil ni Roda. Dadyo na ko karon si Manang Terya. Asa na masag ka? Mutambong ko sa lubong sa dadasmagan sa ako si Kenan. Nang Terya? Ay, nag-angkat ko ni mama ni mo. Ay! Kuyog-kuyog eh! Ay, salamat, Ma'am Rhoda. Salamat, ma. Salamat pa. Sige, amping ha. Okay. Lahi na ginaing imong anak, musokol na! Sa may gusto ni mo, ha? Magdugay pa mo, Gladys? Ako'y kabalakan, Roda, kung maapil unya sila sa Timyong og Billy, o mahibawan na unya ni Emeline, kung unsa ni Aita. Di ba maumang ka ni katarungan ni Miuyon kaga di na kinahanglang hasulon sa investigasyon si Emeline? Nalimot ko! Nalimot ko, leche! Nahikay ng tanan, Chris. Ilabong sa dahil si Elisa ng adlaw. Ug ang purinarya na bahala sa pagpahimutang ni Elisa, Chris. Salamat, Samboy. Ni ang sobra sa imong gipadaan ako ganiha. Tansing, Chris! Unsa may akong ikaalagad, ha? sa sunod. Di na ko gusto makabati nga mo ingon kag unsay ikaalagad, ha? Boss. Wa ka mo alagad na ako, Tansing. Boss. Namalihog lang ko ninyo. Boss. Labaw nang di ko ninyo agawon, ha? Dili sa ko ninyo amo. Sugod karon dayon. Di na ko gusto makabati nga mo ingon kag boss. Boss. Chris. Adto pa lang siniryo. Kay bago pang nakagawas ang iyang asawa sa ospital. Basin wa na siya malungag. Ihatag ning kwarta ni Niryo. Karon dayon, Chris. Sige, arin ako. Hangtod asa o ganos aka matapos kining gabagan ni mong obligasyon, Chris. Sa ato mga salingan din sa basura. Samtang musayaw pa akong kasing-kasing sa kalipay. Kung makig-uban ko sa kinabuhi sa makaluluoy ng sama na ako, Samboy. Apan, doon ako itugan mo, Chris. Nahibaw ko, namiligro akong kinabuhi nini. Pero kinahanglan mahibaw ka kinagdapit sa basura, nga imong gipangga o gimahal, ug labaw sa tanan, imong giampingan. Doon na naginahinay nga nagamong-among nini. Unsay buot ni mo ipasabot? Chris, may mga tao nga may gamit ni David. Aron may malumluman sa mga tigpayhot o kinatiling tugas. Sam! Organisado sila, Chris. Dili basta-basta ang ilang gisaligan. Mupatay gid kining moong tao kung may mubabag nila. Nahibaw kong nakailakas magtiay yung guryo og nini. Imo silang nakitas bus terminal. Pasagdion ako nga ako ning istorya diha nimo. Tungod kay ganahan kong balik-balik ko ning hitabo sa akong nauna. Sila siguro yung nini. Mo'y nagsulti na ko nga nakakita ka giabog sila sa Guardias Terminal. Kay duha na sila kagabi nga nahibawan nga tuwa kang patawag sa bus terminal. Usa ka kadlaw na atol nga nangahuwa kas basura sa bus terminal. Imong nakita sila siguro og nini nga gipagawa sa gwardiya, di ba? Ug sila sab siguro og nini ang istorya nako nga dugay kang mihunong sa ilang duol. Ug imo silang gitanaw. Nagsigig hilak ang masuso nilang anak. Gikuha kuno nimong usa ka putos nga pan ug imong gihatag ngadto na ni Goryo og nini. Unya, hinay nimong gituod ang imong kariton sa basura. At pa mihunong ka na sad sa layo ug imong sab silang gitanaw. Hangtod wa na kanila makita. Apan pagkaugma sa kadlaw na sab, dihagyapon sila si Nini ug Goryo sa gawas sa terminal. Matod pa ni Nini nga nabuntag og porhisyo ang masuso nilang anak kay gihilantang. Miduol kuno kanila, imong gihikap ang bata. Ug wa ka maglangan, imong gikarga si Nini. Lakip na ang ilang mga gamit sa imong kariton. Ug gidaday nimo sila sa ospital, di ba? Ug giatiman sa dayon sa imong amigong doktor, ni Dr. Tony. Matod pa nila ni Goryo og Nini, ikaw ang miabaga sa tanan. Ug gikan sa ospital, imo silang gidadin sa imong barong-barong. Ug dinhinaw sila pabuya. Nahimong basuriro si Goryo. Hangtod nga gitabangan sa nimo sila sa pagtukod ug kagulingong barong-barong.
Ug usa na sila atong mga silingan dinis basura. Kung wa mi mabalik dinis basura si Koy-Koy, di gid ko kahibaw nga naganamanan og daghan nagpuyo dinis basura. Tungod kay way laing kadangpan ang bisan kinsang sama nato og kahimtang. Kung unsa sila kasi nalikwes katilingban, samar sab kita sa mga basura nga ipanglabay. Matag tao o bisag unsang butang nga isalikway kay matod pa nila way hinungdan. Anhi magtapok sa basura. Pero Ngano man dahil sila siguro og nini. Permiro, anak. Kalit lang may abot ang anak sa agaw ni Goryo dinis basura. Nagimuhimo og iyang kaugalingong kwarto. Kilit sa barong-barong nila ni Goryo. Unya, may pipila ka mga batanon nga mukalit lang og anak silang pag-umangkon. Manirados kwarto. Kung manggawas magani, murag mausab ang batasan og linihukan. Halos kada adlaw na kuno pirmi ang laing mga batanon. Di gyud nila may bawan kung sige buhat sa sud. Kay bisag kaming likis bungbong. Gitaptapan man og mga karton. Chris? Pareha tingali atong nahuna samboy. Panidi sila palihok. Pangunayi og paniid. Nganong miyon ka man nga organisado? Siguro yung nini mo'y nagsulti nako. Mga duha nam tingali kay gayon. Utulo ba ka? Nga dunay mian na ang sakyanan. Dili hinuon mahalon nga mga sakyanan. Ug ang mga sakay makigsultis pag umangkon la ni Goryo. Ug ang maong mga tao may gikawit nga mga slingbag. Murag mga armas ang suot sa ilang bahag. Basura kini atong gipuy-an samboy. Matod pa nila, langog, baho ug hugaw. Apan mahal ko kayo kining dapita. Naninguha og naningkamot ko nga ako kining maampingan. Chris, Panidi sila palihok sam. Sige. Mangandam na ta kay ihatod na to ang patang lawas sa bata sa sementeryo. Oh, husto? 100,000 na, ha? Ingon ka, 50, pero gi 1,000 na ko na. 98, 99, 100. 100,000 good. Ingnan bitaw ka na ako. Alebe. Lamig akin ni mo, Franyo. Layo na gid kay ni mo si Victor. Ikaw. Bisag asa kahikapon, pulos gid gahi. Kausa na lang, Bi. Unya na. Nadali na ba ko kay doon gisugos Victor nako? Asa ba dati kang gisugo ni Victor ba? Asa ba na? Sa basura. Sa basura? Doon ako'y pagkikitaan sa basura. Ug ipasorve ni Victor nako ang dapit sa basura. Basura? Oo, sa maday mong tuyo sa basura? Doon na lagi yung pagkikitaan. Gawas nga doon na kay pakikitaan? O sa kumagyod? Ipasorve lagi ni Victor ang basura. Nga nung ipasurbe man lagi ang basura? Ha? O sabi naa sa basura? Ha, Franny? Franny! Bulawan ang naa sa basura, Roda. Gipuguan ka na ko, Fran? Oh, pangutana si imong bana. Ngano nakaingon siya nga dunay bulawan sa maong basura? Sige na. Nagpadailan ka lang din nagpaso-paso eh. Bulawan, ha? Salamat kay mitambong ka, Doktora.
May ragyod, nagdakog payong. Di ka mainitan. Salamat, Tansing. Mas undan nun kay pamation ang tansyong, doktora. Dili ba, nang teriya? Wa ko mahibaw, Tansi. Ay, ayan na lang, oy. Oh, kanina na ko nakabantay ni mo. Sige lagi kag lingi-lingi, doktora. Wa na mo makita si Chris. Si Chris, di mo gilingi-lingi, doktora. Hain man dahi, Tansing. Daan palagi ko. Tuwa na ay, tas layo. Nagpakantaw lang. Daghan kayo salamat, doktora. Ayaw in taon sabta nga, gibayran ako ang kinabuhi sa imong apo, Manoy Tomas. Wa ko kada huda-huda, doktora, oy. Tabang kini. Doktora, sobra na gani kining imong pagtabang na ako. Manoy Tomas, kung may kinanglanon ka, kung doon nagkakani problema, palihog. Ayaw ka taong kauwaw sa pagdool na ako, ha? Ay, salamat yung kayo sa imong kabaayo, ha, doktora. Ay, dahi Emily. Kita-kita na lay nahibilin din ni sa menteryo. Oh, siko. Kanina lang may piya si Chris, doktora. Mao ba? Sige, sa kanong sasakyan ni Tomas. Tansing. Nito mas. Dali na. Salamat, doktora. Mao kini ang basura. Ang labayanan sa basura. Oh, brother. Daghang na mo yun, no? Magawas ko, ha? Lantaw na kong palibot. Wala mo lakaw. Ay, gabi imilakaw siya. Buntag nami pa uli. Karon na ay, natugya pun. Ayo! Ayo! Ay, tao ko yun. Ay, sige. Harion ako. Ato na yun. Dundun. Dundun. Teguryo, ngano? Na may nangita ni mo. Kinsa? Mapa may matugpan ni mo, Dundun? Ay, manangita na ko. Nasakyanan. Sakay sakyanan, Dundun. Ano mo magsulti sa sakyanan? Ikay nangita na ko. Ako. Ikay Dundun? Ako. Lamano ta, Dundun. Tawag ako og Fran. Kun Frani. Maghimo ta karong transaksyon kung unsay imong papel dinhi sa basura. Langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit ay dagat na Mga higala, paminawang sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Cruz o Diablo. Writer Fermin Colliantes Gomez. Direktor Andrew Banate. Music Don Gonzales. Sound Jun Villamor. Technician Achilles Hisem. Gidalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center, Cebu. langit.